Good morning guys! Dami karon sa Mabini. Oh, camping me. Dapat nagsapato si Dalton. Sandal raman si Dalton. Oh, nagdas undot kaldero. Kaban din na si Inkatiri ug si Mamay. Hi May, gano among Mamay ra ba kay ana grabe na ra ning gupas Mamay. Si Inka na binta man pag naong ni Inka nga dabi magtudyo na ho. Kay hamang kasabag magpa. Tara ras init sa gawas kay ag init ron lahi makapagod. Dalton, help tatay Dalton. Help tatay magkuan. Digamo. Tsa, grabe. Lami ilay kag sunglass dang. Murag bag-ong naopirahas katarak. Bako. Diba? Inga na bitaw nang kanang black juk adyo. Hana imo dang wa imo. Kanan ta pag imo na kanang bag upang na lisiran nagkatarak. Wa ka paksi. Maksi. Dalton. Hala. Diyoton. Cute lagi si Dalton kay pinaigwad lagi ng globoters. Diyo. Ingat, dag maligid sa bakilid. Marhi mi karon guys kay nagdung ag migsaging anja madto mamira tuon sa dam. Picture ko na mi diha. Kay madto na laman. Hoy, asa na ba naman na mas bakilid? No. Ano hirata? Sige, magkaon na ta. Sit down. Yami na. Panghatag og kuan dang. Kanang bagang, naman to sa bagang. Sa kan magyami-yami na lagi. Hoy, nanungkap na. Hoy, ginuta bangin tao, nanungkap na lagi. Hoy, magyami-yami na ko. Rice raman ni mo ba? Init ron eh. Kung isa ra ka plato ng gidade. Na. Pagyaya sa among dalton bi. Magkuha ko dari. Ato ni dito sara. Isa ra ka plato ng gidade? Nalikod. Yan tan. Tatan. What's up? Tanaw sa Diyos dalton na. Kay basig ni adto na nas. Idol ka pero. Di ka pa sa lagi na. Ano tun? Tananay. Ang lang saging. At na mas kaldero. Nalungkap na. Sa kay kawa mangkus ang gidudagan ni nang nakuan. Kutsara ni Dalton og. Wop. Op, dirty. Ada ko. Aman. Nas lagi nas mga baso kauban. Lala, susuro na. Ang Dalton? Doon sa paning plato. Uy, mura manig. Pwede na to, yami-yami na ta. Mugod Dalton na mahaw. Alas city pa man guys. Nisa Jura Migarhi. Bug na ba din natin? Init. Kabugnawon pa. Ho, di ana na. Maadyo man na yun yung natay kaupano kay hinuong yaya. Naghana masagot na daw. Sagbot. Daghag mahilabtan. Mo tapos bakilid ug imo bantatan maligid. Yan ara tagdaam. Na may di pag magsasag taas kaya di mapagod ang tiil. Ha pagod na. Tana mas yan yung tas kang mamay. Outfit check jud. Kung pwedang ligid. Init pa man. Sira ron. Sira dang. Medyo pag-idag ang kananan na diling kuranan di. Medyo pag-ida. Di na maarang. Bibi. Oh. Mura pa tagas New Zealand. Abi ko bag naluto og nagsaging. Pumadi, di mi ka mao muhalin. Din taon kami mga baji-baji rami pero ug unsay makitan haling naman ni kanil. Haling naman ni. Gara asali. Haling na bitaw ni. Sana, saan pero pagaling banot mo pag daghan ng lukay dapat manggod nga inanay ra. Ikaw? Galing pa ka. Jud pa kana ng bata na pag hinay mo diha kay bakilid na ra ba ng kilid. Gani na ra mitos dadan ni dang no. Wow. Gani na ra. Labani ko dang. Ina man mo laban. Agi jam de pang light kay musigan san pagkahaling. So pila re pa na. Maglingkod. Di na mauning pagkahalingan ning banahan ni. Rich kid mo na sila guys. Di pareha na mo nga ug di mi ka mao muhaling, di pud mi kakaon. Sila kay gasol-gasol man mo na, di badag inarmi. Kami sus. Galing na tos para mi. Kakaon bare kag di ka mao muhaling. O tara, within minutes haling na. Saan ni tawhanan ni? Gari. Hoy. Tabag ngari-ngari?
Tabag ngari-ngari nga mo ikyas na. Halo. Kana, buti na bangay jud ang mga magtiadyon jud makakain. Ah, Darta. Ikaw pa magkasi surusuroy. Dara pa steady. Kampingan sa imong tiil ron. Di kampingan ng tiil ba? Kalakat sa ate. Di kampingan ng tiil. Nga naman na, nasuko naman na. Igang ka dang? Kasaw, pabito init. Lam na lam. Yes, wala kanon. Huy, karon. Hoy! Sibag-sibag to. Darta. Hawid na, hawid. Si Kumunit. Wala mig imong kuan di lukay. Ami-ami. Kahoy. Wow. Oh, lukay kahoy pod. Ay, lukay no. Kahoy. Halo na. Ibu sila di mo hilakot imong kahoy. Waan. Sila obang ko na. Saan mo pagkaambi? Hindi mo kaon. Mora ni mo kahoy di pat ka buok. Ang sabi na automatic pusur sa lios ug pa pangahoy. Pam- Ah. Kalara na si Mutiil. Nailukay. Kana, nagluta. Kalara. Palabi ba rin po nga tunok na. Eh. Nagdali kag imno na to. Wa tubod. Ay, nabuang na. Sige be. Nagdaan ta karatong jar. Na ay tubig da. Oh, nagsiga na gadzud. Dadang di mahimod yo. Gihubak pa taranig, hinutoy pa taranig, hinudyop. Gikapoy na sa ingka gumukod. Nay, uwak lina. Dalton! Ana. Nagpahawid. Nalingaw lagi na sa palibot nga arang luaga ba? Ansa? Ha, Georger? Ansa, Georger? Georger ba rin? Ang sagbot man na. Sagbot man na, di man na, Georger. Lain sini na ari kana puti. Ha? Kawiran. What happened, Dalton? What is that? Arang biwa dari guys, oh. Kasapa. Nidam to ah. Biho nang motor ay pada Kawasaki. Palipad-lipad mata. May lagi nga sa tabangan. Kaon! Kaon, kaya kung sa tais ka baju. Lami asaging, uy. May abit bantu ka ajo lagi tay. Lagi guwan. Lami jud basta tinuba aragboy pananghid. Ah, lami asudan. Uy, arang humuta. Di pwede ako mo nagkaon di. Ladies first man. Alam ko gukod sa ating bata kay kutas na. Di may niya. Di suka di. Matang dari. Suka og tuyo. Ah, karira lamang suka ah. Oh, tubig mineral. Hindi mo ko sausawan. Buta sa diya. Mutong. Diya guys, luto na guys. Lami ka jud. Sausawan na mo suka rag tuyo. Dali na day. Na. Cowboy makana yor. Saging. Pero naman may rice pa dinong da. Pero da. Kung mag-rice saging ra. Ah, guwapo. Lala mo. Dang. Diyan may rice dang. Kadulingit lagi kay. Wa gade ko honaw. Ada, kaan gud pug gid usahay. Do. Makakagor man gud yung mga vet. Inita oy. Paniti na yung bisita sorry. Oh, paniti bisita. Paniti og saging. Abot mo dali. Kaya ra Liza. Darami. Oo, maka. Pwede mo paghimog inyo sa usawan. Karong Imo ya. Karong karaw-karaw ra ba nila ho? Ano man ni? Madyo pa piglari mo ka kinayahan. Aw, arang majuha. Na. Pwede na. Nga ano mi guys oh. Kaano mo di ba sa ija ha? Ikag mo no. Diya, saging. Pwede. Diya amang view. Tadan! Arang biya sang view. Diyan na pa to. Oh, di ba? Diya, mga guwapa pa dyan ka. Ano, mga chik. Pero bago na silang gipang operahan ka para. Tangtang yung isa. Tang-tang kay di ko kita unod. Eh, kumbate. Banat mga kaboy. Katon ha. Nako gumalayo. Kung lagi din saging. Bawa lo o zaman. Uy, kung mura po itong konsensya magtanaw. Damay rice dang. Lagi te. Kung sinisyon po tayo magtanaw doon. Basta hindi ito saging ila. Di hara magmanga ang gaso. Nangawaman. Ni bang Ang gikaog dako kay dang gilamon. Basta di hara nagdilaman. nami. Huwag ka naman nagkamot. Suwa mi ang guni. Halo, uy.
Sige, magluto. Ang luod ah. Dami yung jug. Nangat ka din jag asin. Nauna ni Jawa, pa rin sila nag-iasin. Mani doktor nga way arte-arte. Asa mo dana? Hindi man. Asin ra isuwa. Taga anong sinugbang manok, sinugbang baboy di kay asin. Luya po. Delivery. Sa puhon di ayo. Hindi nabuhang na siguro dyan. Lamay na as iladang. Nga, sige ba nagmanok? Ya, tangkong. Man imo atos. Mukha lagi ko. Man imo atos kaya Kaya kayo. ko ito magtanaw. Kaya basta ako. Nga magdahog ihawang kadang manok. Mauli. Nga nga. Sabi ka? Daraton. Banana. Ano lagi naglapok ihungit kay. Pagbitok. Pagbitok na asa na kabila. Digid ka ng first time dyan makakita ang mga bunbun. Isang na naggatas na ba ni? Milo. Cashier. Bye. Kamay raha. Yayaw. Lagay-lagay. Basta saging dito na ingkot gamay. Lagi. Ang ko. Hindi ako. Gamay raha. Gusto naman ilang tiilan. Katug nas dalton guys, daning hinahina na pud kay pag human magpangaon sa ring kao. Ning sorry sa medari ka redya ay ha mi manguli ha mong ipakita. Ha mong pakitin magamay. Tanawa. Kung nakahinan daw mo before nag-vlog mas undo na ni wa pa man ni tubig, gisigihan pa man ni lagkubkob. Karon kay arang daghanan nagtubig. Nako nga jud kaadyo ag daham dari man ni sa barangay Kabaka sa Mabini baon sa ning sityo ha. Basta kay daghan tubig lami pag ligo na buti pa isda dani harang mga pakita gamay ha mi mo uli. Ara jud kung karong grammar. Ah ko mong ipakita. Mong pakiton gamay ana mo na sakto oh. Dalawa, di ba? Gwapo. Excuse me, sao na mag-vlog ba daris undoy? Wa pa ni tubig. Oh, karon na. Dako ni guys, lapot pa ni didto. Didto mi namahaw tos pikas at ambang. Oh. Nita Ja, imagine na lang medyo nga lapok pa. Basta mga year 2022 or 2021 katong bago pa ming kasal o katong wa pa migi kasal. Anhimi magtungnanan before. Kay biom gud kaadto dani. Sa una labi na katong wa pa ni gidam kay naman mga bundok-bundok man diha. Agsidalton lamig tug basta maglamig tug. Nala po mong pakiton kay before mi manguli, madto na makapakita apkos bioto sila undoy dato to ha. Si Tiri Boharas Tiri aga ko dari man ko dari kay gamuni-muni ko nangita po kog signal. Why signal? Ag smart dari zero ag globe na igamay pero di maka upload. Pang text na gapa no? Di ba? Barangay Kabaka ni guys Mabini. Nja baon sa ni sityuhan nakalimot ko kabugnayan mangguro ni. Kay ag kalintaan dito mas pikas kuya ano. Pero daghan ka sa bugnay dari. Pero di pala man tinghinog higlaw pa. At tus kalintaan dito tus pikas padung to dito sa Alicia na kambaol. Wa mo ko kita glinta pero na mga sapa-sapa siguro daghaglinta siguro sa unang panahon. Muna ilang ginagkalintan halang sa tunog barug. Gladyo ba marabag banakod nga nito hakaw no. View dari guys. Usa mo to siguro hapon ha. Naibunto dito guys. Oh, naay mga palm tree. View. To ada steri to Bidyo pod. Ganahan ko kuan. Basta ganahan medyo kog mga dam. Uy, dyan mga moto, na mga tubig ba oh. Di ba? Wapo man jud pod. Dad to mi ganina, dana kanang atpang. Oh, di ba dako po ni nga dam.